mga higala ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang pinakakumpleto nga suplemento sa mga hayop nga puno sa vitamins, calcium, enzymes ug probiotics. Pagkapagana sa kaon, pagkapapaspas sa pagtubo ug pagbug-an dayo sa sakit. Sayon gamiton, imix ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig ug gihatag adlaw-adlaw. Mapalit sa tanang Andivet Stores.